Drama presents Handumanan Sa Kaawit. Ano pa daw sa'yo kaagi karon? May kining sa kababae nga taga Cebu City o na magpuyo kasamtangan sa Cagayan de Oro City. Ang atong tatampo nagdasangan nga Rydel. Ma, ayaw na po ni Biyai. Nak, sabta lang gug ko. Maikog na kayo ta sa inyong paparoli nga, mao'y nagbuhi nato. Sukad nga gibiyaan tas tinuod inyong amahan. Si paparoli na nimo mo inisaw sa tanang obligasyon nga unta sa inyong amahan. Pero ma... Rydel, sabta ko, ha? Dito sa Cagayan, mas dako og offer dito. Mas makaprovide ko sa inyong panginahanglan. Okay na magundunta kung dili lang ka mularga. Dili mahimo. Maikog na kayo kunimo nga. Wa na kay pahuway hapit aron lang mabuhi minimo. Kada tungod kay mahal ka. Og nagpasalamat ko, ana. Pero dili ko musugot nga hangtod sa hangtod na laming magsalig nimo. Ma... Anak, pag-amping mo din ha? Ayaw mo pabatlong. Rydel, sige na. Pangaon na mo sa imong manghod din kaya tingalig malate mo sa eskwelahan. Ngano si mama pamamoy ni Hawa? Siya pala ang tato nilarga. Oh, hala. Si Christine. Buhan niyang kuyong. Uy, kinsang gana. Rydel, huwat ako. Christine, kinsa ito ang lalaki mong kuyog? Aw, kadto. Ako tong kuya, uy. Si Kuya Matmat na ako. Nga naman? Wa lang. Alo, ayaw kong ina nga crush ni mo ang akong kuya. Dili, uy. Sus, atik sad. Hoy, Day. Ang akong kuya, 25 years old na. Unya ikaw, 15 pa lang. Mao ba? Yes, Day. Maong ikaw, study first sa... Noon sa amin ko Dili man nun mawa sa una-una ang kuya ni Christine. Maguwang ito kay siya edad na ako, pero maram ako kanahan niya. Ay, kano sa kami magkitag palit, no? Day, kuyog tag-uli ron ha? Di ko kwaon sa akong kuya ron, good. Nga naman, Day? Naaman sila date sa iyang uyab, ron. Naana siya uyab? Oo, uy. Dugay naman kanina sila. Mao ba? Pati Awi, di siya uyab. Ay, kalain, uy. Nga naman kong nasakitan. Day, okay ra ka? Oo, Day. Okay raman. Okay raman mis mga bata, dere. Maki-istorya kang Rydel? Sige. Ihatag na ko niya. Rydel, si mama ni mo. Mag-istorya ni mo.
Hello, Ma? Nak, kumusta? Wa mo magpabadlong diha sa imong Papa Rolly? Uwa man, Ma. Maayo hinuon. O ikaw, basin og daguyab-uyab lang ka sa eskwelahan, ha? Wa, Ma, uy. Wa magani nang uyab. Aw, lagi. Ako lang giklaro ba? Tuod ay nak. Puhon, sunod abli sa klase. Basin og papasun ta mo din sa Cagayan. Ani na lang mo motiwas sa inyong pagtuon. Unsa, Ma? Oh, ngano? Dili ka ganahan? Ay, dili na di ka mo eskwela din sa tuig? Madagay na, gitay. Ano gun na? Ha? Ano man? Buwag na unta ang akong kuya og yang uyab. Unsa? Sigurado ka? Buwag na sila? O lagi. Ipaila-ila unta tika. Unya kay ato naman ka mo padayon sa imong pag-eskwela sa Cagayan. Day, Christine. Ako rin si Mateo. Mat for short. Ikaw? Rydal. Huwag mo na magsulti si Christine. Nga naada ni si amigang gwapa. Ha? Nag-birthday na ko. Ano niya tas bahay, ha? Sige. Kinalang gwapa ko ron. Kay birthday ni Matmat ron. Si Christine. Hello? Day, ayaw pagdugay, ha? Basig malate ka. Di lagi. Nangandam naman sad ko. Sige. Bye na. Bye. Kadiyot lang. Paroli? May tuyo ka? Pwede ko musud sa imong kwarto? Ha? Nga naman? Pasud lang ako. Paroli, gawas, kimangandam pa ko. Kaya putahan. Oh, Paroli. Ayaw pagsakit, ha? Kung di ka gustong masakitan. Pagkanindot ko di mo, Ryder. Sa una pa kay kong nagkinaminaw ni mo. Karoon pag-ibinaw ko makatay ni. Paroli, ayaw maluoy ka. Ayaw. Walagi ka mo ato sa amo kahapon. Sige ko, panawag ni mo kay mangutana unta ko ni mo asa na ka. Day. Nanggita ba si kuya ni mo, day? Oh. Raydel, ano ni hilak mang ka, uy? Huy! Unsa? Maunay na hitabo ni mo? Oh, Christine. Nganong wa man nimo isumbong? Mahadlok ako.
Di ako gihadlok. Kaluoy ni mo, uy. Oo, unsa man. Gusto ka nga, ato lang sa kasamo mo pa uli ron? Ay, Carlock. Ako'y mag-istorya ng mama ni mo. Akong gisultihan si Kuya day sa nahitabo ni mo. O ako siyang giingnan kung pwede ba nga siya may makiksulti ni Mama aron muuli siya. Rydel, anak, sorry. Sorry kung mauni imong gidangatan. Salbahe siyang dako. Madugta sa espresohan, nak. Sa mong gidinako ba? Sa ninako nga nung gisalig ta mo sa laing tao. Kuyog na lang mo na ako sa Cagayan, nak. Ma. Dito, mas mabantayan ta mo. Mas mayo nga muban mo ni mama ni mo. Pero, Rydel, paminawag na ako. Kung makahuman ka sa imong pagtuon dito, siguro nanak ka sa 20 ana o ako nasa ko 30. Kung inigbalik ni mo din wa pa kay uyab, basin pa day kung magkakita na. Matmat. Magpaabot ko na mo din sa imong pagbalik. Matmat. Amping ka dito. I wanna call the stars down from the sky. I wanna live a day that never dies. I wanna change the world only for you. All the impossible I won't do. I wanna hold you close under the Duha na lang katuig, og mahuman ako sa kong pagtuon. Og bisan man nga, layo mini matmat sa usag-usap, padayon na gihapon ang among communication. Dinhi na lang ko, Tob. Daghang salamat, RMN.